Karon nga daw ang panahon, lisod ang sitwasyon na ni mga residente sa usa ka bahin sa barangay Bacnaan, Mandawi City tungod sa pag-awas sa sapa. Dunay balsang gigamit, dunay sa uban nga tuyo gyong miubog sa tubig, maabot lang ang ilang mga Pinoy-anan. Anang live report ni Nico Sereno. Nick. Yeslan Calvario kon mahulagway ni mga residente sa Zone Ahos Pagatpatan ang ilang sitwasyon matag ingon arong panahon nga dautan og dunay hulga sa bagyo. Hilabihan kalapukon ang agianan padung sa suok nga bahin sa Zone Ahos Pagatpatan, Barangay Bacnaan, gumikan sa sunod-sunod nga mga adlaw sa pag-uwan. Hagit gyud kuno ang pagpaingon didto matag ingon ini ang panahon. Ang ubang mga residente migamit na lang og floater o daw balsa aron makalabang sa sapa sa Butuanon. Sama kang Noy Leone nga mutabok-tabok sa sapa kay duna siya'y kahayupan sa pikas bahin. Usahay may moapil sa pagsakay sa iyang balsa aron makalabang. Inani ang baha ang sapa ito stack up. Ya kada kuan baha diri lumos. Dili Basura. ko lang kinahanglan jud kay mapugos ka gyud no. Langoy mga ko maputol ang pisi. Kay manglawag ng baboy diri. Ang ubang mga residente mapugusab sa pagsungasong sa tubig, pagtabok sa sapa, paingon sa ilang mga panimay. Kaganihang buntag, hapit moabot sa tuhod ang gitas-on sa tubig. May nanilusad. Ina normal na. Di mo magpanguyawan basta dautan ang panahon. Kuyawan, duro mo nila yung kapalingan. Magbaha man gid ari mo awas. Di may mga tug, magbantay na lang kay basi mo sa taas ang tubig. Narabe dautan na panahon karon basta ugma. Ana gid siya, gwanta gid niya. Sa maong dapit gibana-bana nga moabot sa 200 ka mga balay ang nagbarog. Panghinaot sa mga residente nga maabot dinhi sa ilang lugar sa Zone Ahos sa Pagatpatan ang riprap project sa kagamhanan aron nga di na sab sila makasinati sa grabing epekto unya kun taas kaayo ang level sa tubig sa sapa, labi na kun dautan ang panahon og nagsagunson ang pag-uwan-uwan. Ang sitwasyon sa Pagatpatan usa sa hugot nga gimonitor sa taga CDRRMO ni adtong weekend. Higpit sab nila nga gibantayan ang uban nga mga nailang flood-prone areas sa Mandawi, labi na sa komunidad kilid sa kasapaan aron pagsiguro nga walay daotang mahitabo. Ang tubig dihan dapita mosaka tungod kay outfall siya no sa Butuanon River. Gani ang ato ang na-record din nga pagsaka sukad gahapon o gantod sa pagkagabi is kuan ra gyud no kung ibabaw ra gyud gamay sa tuhod. Sa pagkakaroon lan naka-blue alert status ang Mandawi CDRRMO buot pasabot kansilado ang leave sa ilang mga personnel og standby sila ugaling doon na may gikinahanglan nga respondian. Samtang kabahin ni atong problema sa riprap diha sa Pagatpatan tukion kini sa syudad ang sunod daw nila nga lakang sa dapit. Lan? Daghang salamat, Nico Sereno.